Yo mga abay, may adlaw ninyo diha. So for today's video, ako lang i-share sa inyo kini akong bag-o na discovery nga Jollibee hack. Di ninyo makita kung unsay dapat buhaton para makatipid mo kung mukaon mo og Jollibee. By the way, dili ni katong mix and match combos mga abay ha. Mas makatipid ka ni akong technique. Ako adi ang kwarta diri mga abay kay 700 pesos. Unya karon padong na may moadto sa Jollibee. So pag abot na mo, giingnan din ko sa guard. Dating gawi na po, sir. Bitaw mga abay, pag abot na mo order din ko diretso kay noon sa udto na kistanan gud lami na kay kaon ba. So ako din gi-order diri mga abay. First is kining family box nga chicken which is 4 pieces na siya. Unya usa ka spag with burger steak. Dayon ang drinks ani amo din gi-upgrade into coke float. Unya order na lang sad kog tulo ka rice. Perti gyud na mo busuga diri mga abay. Unya nakatipid pag ko sa akong gipang order. So ang total amount ani among nakaon mga abay kay 638. Unya sa ako ang 700 nga kwarta ganiha, naalang gyapon ko 700 kay ako man asawa akong gipabayad sa among gikaon. O di ba? Naka-save ko.